sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Siyam na ron nga nobinaryo, katapusan na. Congratulations sa naka-perfect. Ang mga first time pa napamoy chance hangtod ugma nga activity. Mga igsoon, atong padayong ipangaliya sa Santo Niño, ang atong manunubos, ang kalinaw sa kalibutan, labi na dinis atong nasod, mahunong na unta, kining bangi sa atong mga leaders, tungod lang aning politika, tungod aning kwarta, gahom, aron makabato na taog tinuod nga kauswagan o kahiusa isip mga Filipinos. Ang ato saad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato aron sa pagpalampos nining atong mga proyekto dinhi, pinaagis pagpamalit ani mga slots, hatagan ta sila sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Sa tingpamulak ni adtong tuiga, ang panahon nga mao'y ipanulong sa mga hari aron pagpakigubat, gisugo ni David si Huwab ug ang mga opisyal niya ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon. Ug gilikusan nila ang Raba. Apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Usa ka hapon ni ana, tapos mubangon si David sa iyang higdaanan, mipasupaso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya nakita niyang naligo ang usa ka babay nga gwapa kaayo. Ug nagpakisusi si David may tungod sa babay. May miingon kaniya, dili ba kini si Batseba man, ang anak ni Liam, asawa ni Uriah, ang Hitihanon. Gipakuha ni David ang babay, ug miadto siya kang David, ug nakigdulog
si David kaniya. Ning higayuna, si Batsiba bag-o pang giundangan sa rigla. Unya mipauli siya sa iyang balay, ug nanamkon siya, ug iyang giingnan si David, nagsabak ako. Busa giingnan ni David si Huab, paarya kanako si Uriah ang Hitihanon. Ug ipadala ni Huab si Uriah ngadto kang David. Sa pag-atubang ni Uriah kang David, gipangutana siya bahin kang Huab ug sa mga sundalo, ug nagpakisayod siya bahin sa gubat. Unya giingnan ni David si Uriah, pauli sa inyo ug paglipay-lipay. Migula si Uriah sa balay sa hari, ug unya gipasundan siya regalo gikan sa hari. Apan natulog si Uriah sa pultahan sa palasyo sa hari, uban sa tanang gwardiya sa iyang agalon, ug wala mo pauli sa iyang balay. Sa pagsulti nila kang David nga si Uriah wala mo pauli sa ila, giingnan ni David si Uriah, dili bagikan ka man nga nagbiyahe? Nganong wala ka man mo pauli sa inyo? Ug si Uriah gidapit ni David, ug mikaon siya ug miinom atubangan sa hari, ug gihubog siya sa hari. Pagkagabi mihigda siya sa iyang higdaanan uban sa mga gwardiya sa hari, apan wala siya mopauli sa ila. Niadtong buntaga, gisulatan ni David si Huab, ug si Uriah mao'y naghatod niini. Gisulat niya kini, ibutang si Uriah didto sa nagunang mga sundalo, sa dapit, diin nagpungasi ang panag-away, unya palayo kaniya, aron siya mapukan ug mamatay. Ug sanglit gipalikusan man ni Huab ang syudad, gibutang niya si Uriah sa dapit, diin may isog ng mga kaaway, ug nanggula ang mga tao sa syudad ug nakig-away kang Huab. Nangapukan ang pipila sa mga sundalo ni David, lakip si Uriah. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, Kay nakasala kami. Kaluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay nga niya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, Kay kay nakasala kami.
sa imong hukom, ug may katarungan ka sa imong pagsilot. Sa tinuoray diha sa kasaypanan na tawo ako, ug diha sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Maluoy ka, Ginoo, Kay nakasala kami. Hallelujah, kami ay gawin ang daan ng iyong pag-ibig, kabayaman at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom, maoy muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Og inig kahinog na, galabon kini, kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini o makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini, apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kon ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ihulagway sa atong Ebanghelyo mga igsoon nga kining mga dagkong butang nga mapuslanon sa atong kinabuhi, magsugod gyud siya sa gamay. Niya ang mopalambo niya na dili ang gahom sa tao. Mao nang iyang gihimong sambingay. Ang una, ang kaning magtanom tag mais, magtanom tag humay, or unsay atong itanom. Di gyud ang nagtanom dili maoy hinungdan nga mitubo og namunga ang iyang gitanom. Di siya makadiktar nga ang iyang gitanom mamunga gyud. Mag-agad ra gyud siya sa yuta. Ug mawa ang yuta, unsa may mahitabo? Napay tanom.
Gumawa ang tubig, bisag na ay yuta, mabuhi ang tanom. Tayo yapon. Mawa ang hangin, na ay yuta, na ay tubig, wa na ay hangin, mabuhi ang tanom. Buhi? Hastang nagtanom, wa na ay patay. Unya, na ay hangin, na ay yuta, na ay tubig, pero wa na ay adlaw, di na mo sidlak ang adlaw. Ang sabi may tabo? Patay gyapon. So kadagko di ay sa mga butang nga gihimos Ginoo nga dili kita mao'y nagkontrol, igo ratang ni pahimulos. Mao na ang ato sang kinabuhi kinahanglan isandig nato sa naghimo aning mga butanga. Ang naghimo sa yuta, sa tubig, sa hangin, sa adlaw, dili man kita mo na ayaw salig sa wa maghimo ani kay mao man ni atong gisaligan, yuta, tubig, hangin, adlaw, mao man gini ang pinaka basic. Og wa na ni sila, wa na man kitay kinabuhi nya kay di man kitay naghimo ani, di ta mo salig sa atong kaugalingon. Gilingay mong tupad ingna ayaw angkon na ang yuta, ayaw pangangkon sa hangin, ayaw pangangkon sa tubig. Ano ba? Ayaw sa guba ang hangin, ayaw guba ang yuta, ayaw guba ang tubig. Haron dili ta mga guba. Unsa may makaguba niini? Haron mga disgrasya na gid hinuon ta. Ang atong pagka makasasala. Kana bang mura nagkita na'y magbuot, dili na ang Ginoo mo'y magbuot, magbuot-buot na ta. Ug mao nay nahitabo ni Hari David sa atong unang pagbasa. Buutan kay siya, gipanalanginan gid siya sa Ginoo, nidako ang iyang gingharian dili tungod sa iyang personal nga gahom, kung dili tungod kay giubanan siya sa Ginoo. Pero dihay usa ka adlaw nga si David naghuna-huna siya nga ang iya ragyong kaugalingon iyang tagbaon. Gunsa may nahitabo, nakakita siya babae nga porting gwapaha, nga asawa sa iyang usas iyang mga sundao nga tuas panggubatan. Iya dayong gipatawag, wa man siya mukuyog ngadto sa gubat. Paghuman, namabdos man, iya untang ipasalbar sa bana, motong iyang gipatawag si Uriah, haron muuli, makigdog siyang asawa, aron mo ay makaangkon atong pagkamabdosa. Nawa man sad ni uli si Uriah, kay bawo mo nganong wa mo uli si Uriah? Bisag iya nang gihubog, wa lang gyapon mo uli. Gisupak niya ang instruction sa hari nga moingon, uli sa inyo, pahuway, paglipay-lipay. Nganong wa man siya mo uli? Inyong lang kung tutukan, hapit na lang mo mga matay, wa mo kay baw. Sa akong nahibawan, nakadtong ilang panahon sa una, ambot mao baka gihapon karon, basta ang mga sundao gani musulong og gubat, di pa gani mahuman ang ilang misyon, di pa matapos, di gid sila makigdog og babay bisag ila pang asawa. Gani sa di pa na sila moadto sa gubat, mga pila na kaadlaw, 7 o 3 kaadlaw, lamingo na sila, dili na sila moduol og babay aron malimpyo sila, wa sila'y hugaw kay kanang pagpakigdog og babay ilam ng tan-awon nga murag hugaw, aron di sila mapildis gubat. Kay kung moadto sila dito nga hugaw sila, mapildi sila sa gubat. Nya kay si Uriah, igo raman siyang gipapauli, wa pa man mahuman ang ilang misyon, sugahon-ahona si Uriah og makigdog ko sa akong asawa, mga pildi to sila sa gubat dito, maapil sila sa akong kahugaw, kay kauban man ko nila. Mao to nga iyag yung gihuptan
ang iyang baruganan na dili ko gusto nga maghugaw-hugaw aron dili mi mapildis gubat. So mas naghuna-huna si Uriah sa kabubuton sa Ginoo kay kang David. Si David wa maghuna-huna. Ang iyang gihuna-huna, ang iya ra yung kaulag, ang iyang katagbawan. Be, lingi ay mong tupad. Ingna, naghuna-huna ka sa atong slot. Ingna kano ba? Ingna, naanas imong huna-huna kanang slot na bahala nag masakitan ka basta mo palit lang yung kag slot, naa ka na? Oy, ang gihuna-huna nato kaugalingon. Ang ato naging kaugalingon atong hunahunaon, ang resulta di na ta motubo sa atong pagtuo o sa atong gugma. Muna kaning mga balaod nga gihatag sa Ginoo o gihatag sa atong nasod ba pananglitan o dinhi ba ka sa simbahan nga para sa kaayuhan sa katilingban, kanindot unta kon ang atong batasan pariha ni Uriah nga bahala nagmasakitan siya, bahala ang iyang kalipay dili mahitabo basta matuman lang ang balaod nga makaayos katilingban. Sa ato rong mga politicians, kinsa man ka nila, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, ang naggamit gyud balaod sa Pilipinas para sa kaayuhan sa mga Pilipinos. Kinsa ka nila ang naningkamot ana? Dili man noon perfect, pero kinsa ka? Nya kung naaman gikan sa pinakataas na posisyon sa mga politicians hangtod sa barangay level, panahon sa eleksyon, kanay atong suportahan. Ug unsaon man nato pagsuporta, ayaw gyud pagdawat og suborno. Si Uriah gitagaan sa hari og suborno, gipakaon siya. Kadakong dungog anang sundao, ordinaryo kang sundao, makigkaon kag hari, makigiinom kag hari. Unya gitagaan siya og suborno nga gipasundan pa siya og gasa. Pero wa niya dawata. Nihigda ra siya didto tipon sa mga gwardya. Ngano man, kay mas importante ni Uriah ang pagtuman sa balaod nga makaayo sa ilang gingharian kaysa pagpahimo sa iyang kaugalingon. Adtong tungura, si Hari David, gikalagutan sa Ginoo. Kay nagpahimo siya ug diha gasugod ang kasakit ni David. Nakadawat na siya silot sa Ginoo. Nga niabot paging panahon hastang iyang kaugalingong anak kadto si Absalom, ni rebuildi na niya o gilutos na siya. Hapit gid siya mabungkag ang iyang gingharian tungod ra gid adtong salaa. Muna kaning sala, ang unag yung timaan na kita naigo na sa sala, unsa man? Aron makaamgosan mo ba? Kanus aman ta makaingon na naigo na ta sa sala? Kung magsigi na kaghuna-huna sa imong kaugalingong kaayuhan. Mao na gyud naroy imong number one concern unsay imong kaugalingong kaayuhan. Nakuha na ka sa sala. Gitawag na self-centeredness. Mas self-centered ka ba? Motos David, pahuway sa ko. Total, dako. David akin akong gingharian. Kamo lang sa pakigubat ito, pahuway sa ko. Pag pahuway na niya, ang iyan ng kaugalingon, ang iyang huna-huna, pagkakita niyang naasay babaeng gwapa kayo, giganahan siya, hari bitaw ko, pahimuslan ko ni. Katilaw taning arang-arang. Basig katong iyang asawa, duham tingito ko iyang asawa, tulo na ba to iyang asawa atong higayuna? Gipulaan naman siya ato. Ari na sa taring lami-lami. Pahimos gyud ba? Unya karon kay si Uriah, wa man mosunod sa iyang gusto, iyang gipapatay. Kaysa magkasumisyon unya siya, mao to paita gyud lagi gibuhat ni Hari David. Ikaduha niyang gibuhat, gimurder niya si Uriah.
ang gahimo siyang suwat ngadto iyang commander nga si Huab ug ang iyang instruction si Uriah pagitaw gada nya dili ba yan na bawal ba na sa mga sundao nga imong basahon ang suwat sa hari kay silyuhan man na sa hari ang muukab ana kadto ra yung giadresan dako sa na mortal sin sa na kung imong basahon na ikaw bere ra ka so gadain taon si Uriah sa suwat nga para ipatay niya isyunan ka ana di mo maluoy ng Uriah kamo na lang kay pakamatay so gadain taos Uriah dito sir kananing ang di ay suwat ang hari para nimo gibasa dayon ni Hoab pagbasa niya uy ang instruction giingon mas hari nga ibutang ni si Uriah sa atubangan inigubat na didto sa dapit nga isog kaayo ang mga kontra unya inig-atake na palayo niya aron maimpas ni aporting patayang Uriah gibiyaan man nya mao pag-iisog kaayo mga tao patay pagkamatay na biyuda naman si Batseba gipangasawa des hari pastang sukuas Ginoo ni David pero ang nakanindot lang sad ni Hari David atong i-fast forward basig mamamatay na mo ugma di na mo ka Batseba apa man ni sumpay pero ato lang una-unahon si David kamaong magbasol nagbasol siya ang Ginoo mudawat magina kung magbasol ta kitang mga Filipinos ambot nagbasol na baka ta sa atong pagpili og mga leaders nga mga yawanon kaayo kung nagbasol na ta aron monindot ang sunod natong kuan kinabuhi hunong na ta aning pagpadala aning mga budol-budol nila unsa may mga budol-budol ani mga politicians gikan sa kinatasan hangtod gyud kinaubsan nga mga politicians nga kanang magpa-elect kana gyung pagpanghatag og kwarta gitawag na natog vote buying kanang pagpanghatag og kwarta ba mao nay una nilang budol ikaduha kana gyung mga tamis nilang saad tamis kay mga saad ba bisan kamo mga babae, di ba? Saad-saaran mo slaki, nya nunot dayong hikap, ay gimo kumpiyansa ana. Amo kumpiyansa mo? Na, luspad ginang naong ninyo. Suka-suka gin mo ana, wa sa timing. Pada mo ana, ganang budol-budol, na. Ang nakaapan lang sad karon sa akong nakita dinhi sa atong nasod, sukad pa ginasuna, estudyante pa ko, na anay mga lectures namo, mo nakaagi sa tingali mo ana, nakanabang mga sociologist nato nga subject, sociology nga subject, mo analyze mo na sila sa atong kahimtang, naagi ng prinsipyo aning atong dinhi sa Pilipinas ha, naa ng prinsipyo hakuno, gadagan gid na siya sa ubay-ubay na itong mga politicians nga nag-ingon, make the people poor and then rule. Make the people poor and then rule. Kaya kani mga pobre, dali kay na nimong mauto-uto og kwarta. Munang gipugnan gid nila nga kitang tanan mahimot ang rich. Pugna na nila ang mga opportunities nga mahimot ang mulambo. Ngano man, aron dali ratang hulgaon, dali ratang bungkagon, dali ratang suhulan. Kay manginahanglan tag kwarta kay pobre man. Di ay kwarta ha. Ana, pero ay kong kalimti ha, bantay ka nako. Awa na. Senior citizen ba ka? Di ay kwarta ha?
Ana. Ay ko kalimti. O sige, organisa ng inyong mga tao diha. Di ako'y project para ninyo. Pero kinalang solid mo diha, solid mo nako. Or solid ta aning atong nasyonal nga kandidato. Ana na. Make the people poor and enroll. Di sila kahimo aning kaning kalasihas balao. Di ni mahimo dito sa Japan, di ni mahimo dito sa Singapore, di ni mahimo dito sa Amerika. Nga naman, gitagaan man sila opportunity nga mulambo. So ang mga dato nga nasod, mas sentido sila kung panahos eleksyon. Mostly ba? Basta dato gani ang nasod, pasabot ang mga tao maayong pagkabutang, maglisod ka og uto-uto. Muna kita mga Pilipinos karon maghangad kita ng kwarta, naa na gani kwarta mag-ilog kita. Hunongo na sad nato. Muna ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Gidasig tang Kristo nga mahimong kabos. Pero dili kabos nga magpangayo og kwarta. Kanang kabos ba nga mao'y mo pili nga dili ta maghuna-huna og kwarta, gahom, dungog og kalami. Og nahitabo na sa kinabuhi gipakita diri ni Uriah. Gipili niya ang pagtuman sa balaod kaysa pagpahimulos sa opportunity. Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang pagbunga sa tanom nag-agad sa yuta. Ug unsa may balaod sa yuta, kung mag-uuma ka, mangita jud kag yuta nga tambok. Didto itanom sa tambok nga yuta. Ikaduha, kuhais mga makadaot niya sa mapananglitan sa mga sagbot, imo nang kuhaon aron makatubo siya. Ikaduha, protektahi siya sa mga mananap o mga tao nga mudagmal ana, muna koralon. Pasabot, protektahi ang imong kinabuhi nga Dios nun. Ngilingi imong tupad. Ingna kanang naong nimo imo nang giprotektahan. Diyon sa nimo pagprotektar imong naong aron mahimo kang balaan. Kanang imong kuluran imong buhok nagprotektar pa kas imong kabalaan ana. Kanang imong kiskison imong kilay, kulor-kuluran imong naong maayo, imong pintal-pintalan nagprotektar pa kaanas imong kabalaan. Labi na gyud og magpalaygit na ka, magpabasiktomi, nagprotektar pa kas imong kabalaan o imong gitugutan nga musud sila sa imong kinabuhi. Muna yung mga peligro kayo. So mga igsoon, ang atong slot, usan ni sa magprotektar nato sa kahakog sa kwarta. Muna, padayon tagpalit. Ako lang i-update ninyo kay mao man ni ang matapos ugmang adlaw ang atong PSSPP, ang atong halin niabot na og 11,429 ka slots. Salamat kayo na exist na ta og 1,429. Pero nagkinahanglan tingali tag mo exist tag 5,000 ka slots. So padayon mo og palit kay murag tan-aw ninyong nang hitabo karon murag dako-dako magitingali di tag magasto. First time ba ni nato diri nga nagkuan kanang sinolog kompetisyon? First time. So pasalamat mong sa dili pa mo mga matay makasinati mo ani. Muna ugmang adlaw magsugod ta dinhi alas 4:30 sa kaadlawon nya. Ang una natong misa alas 6, ang sunod nga misa kung celebrated mass sa alas 1:00. Nya humas 1:00 nga misa mosunod dayon ang atong solemn procession. Ang mga mandated organizations
o mga commissions, mga commissions dinhi, mga ministries, kinahanglan mag-uniform gyud mo ha. Uniform tanan. Kay inig solemn procession nato. Kinahanglan nindot mo tan-aon, dili mo murag mga taga daplins dagat. Anang nindot mo tan-aon ha. Nya mo na ikuyog ta na prosesyon, magpainit ta ugma og namoy mga kalo, pagdamog mga tao, payong bakaha, basig init kaayo pagdamo anang mga butangan. Pero ganahan gid mo magbuwad sa init, mas maayo sad nga walay kalo, way kuan. Damog tubig ana. Nya samtang magsolemn prosesyon ta mo'y mag-una ang prosesyon, magsunod sad nato ang siyam ka sinulog contingents nga nagikan sa atong siyam kakabahin, mag street dancing sila. Anya sugod na ng contest ana, street dancing. Nya inig-abot na to dinhi, basig moabot ta dinhi mga alas 5 bakaha, pahuway tagamay pangandam adto ta dito, hanay ta dito sa luyo. Nya sugod dayon ang ila ng final sinulog showdown. Mao na ato activity ugma. Nya pagdasabog inyong pagkaon, ayaw mo pagsalig dinhi nga natay itunol kay di makaya sila ragoy kolekta. Nya inyo pag yung kuhaan, pagdaan na lang mo pagkaon aron di mo magutman. Kana bang pagkaon nga makasustenir hangtod mga alas 10 sa gabi na dili pa mo mga matay. Pagdaan mo ana gikan sa buntag hangtod alas 10 sa gabi. Nya kung naasan mo'y sobra-sobrang pagkaon sa inyo, dadoonin mo diri, i-share sad sa uban nga naas imong kilid. Wa say gikaon ba? Pasig siguro sa kasi kaon sa kanyang mayo. Mura kag si Hari David ana. Kanang mura kag si Uriah ba nga imo sa hunaon imo mga kilid-kilid ha. Nya okay mo ana. Pasalamat mo basta buhi pa mo ugma. Mao na ato ning gibuhat tungod kay gusto tang mulambo isip katilingban. Mao ni ang atong pamaagi aron masumpo ning mga binuang sa atong katilingban karon, labi na ni ining mga mapahimuslanon. Ang importante tumano nato ang balaod nga makapalambo nato nga gidesign sa Ginoo, atong higugmaon ang mga gihigugmas Ginoo, ang gihigugman ni Santo Niño nga mao ang atong isig katawo. Manindog ta para sa nobina alang ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan, busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikasiyam nga adlaw. O Jesus nga mahigugmaon o yamot, nga gipakita mo ang imong gugma sa mga katawhan, pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan, nagaluhod ug nagasimba kami kanimo, uban sa mainiton nga kapunungan sa mga seraphenis, nga nanagdilaab sa ilang putli nga paghigugma kanimo, nangamuyo ug nagpakiluoy kami kanimo, nga paduktan mo kami sa imong Diyoson nga gugma, nga dili unta mapalong, aron higugmaon og simbahon kanamo, niining kinabuhia,
ug hiaguman namo ang walay katapusan nga kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Senyor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang inyong itubag, O Senyor Santo Niño, dunggay kami. O Senyor Santo Niño, dungga kami. Nga ang simbahan padayong mulambo ug mahimong timailhan sa hustisya, sa gugma ug sa kamatuoran dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga kami. Nga isip matuohong katilingban, maningkamot kita nga mulipang ang atong kinabuhi sa pagtuo ug matag adlaw, pangitao nato ang Dios diha sa atong mga kalisdanan ug mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga kami. Nga ang kabanayan, ilabi na ang atong mga anak, mutubo sa pagpuyo diha sa grasya, ug mahingkod ngadto sa pagkakatawhan nga sama kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga kami. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, kay ilang mang gihiusang ilang mga giantos, ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga kami. Nga si Halangdong Tefilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamang o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga kami. Nga ang atong mga hinigugma nga mitaliwan, mag-ani sa mga bunga sa kalinaw o kalipay, dito sa Diyos nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga kami. Tanan, O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nangamampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes ug mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Bilhan ka isimba, biyak kong mga kabarian, sa kanang
Maigsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, saulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo. Himoa nga kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Kay imuman ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kalihay ka sa nasunod, mahali ka ng dugal ko, ugmaan inarit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamaturan, ugang luwasan sa akong kalag. O Senyor Santo Niño, ikaw akong imahal. Isalig mo kanimo ang tanan kong suliran. O Senyor Santo Niño, sa kanunay kapasyanan, ang iyong pagpupong magharinig. O Senyor Santo Niño, ikaw akong imahal. Isalig mo kanino ang tanan kong suliran. O Senyor Santo Niño, sa kanunay kapasyanan, ang iyong pagpupong magharinig luhan. Magampo kita. O Dios, among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño nga gianak
ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, og masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkamabungahon. Nya mahitabo ra ni kun ato giyong sundon ang mga pulong ni Kristo ug ang iyang kinabuhi, dili ang kalami sa kalibutan. Salamat sa nag-alagad nato karon ang atong mga LUA, Love Offering Assistants, atong mga sacristans, parish personnel, ang atong mga lector, salmista, Eucharistic lay ministers, ang atong IT, ang atong kaning kantor, niya dayon ang pilgrims nato karon, ang mga Santo Niño devotees. Congratulations og ang himo sa formal offerings nga pinanguluhan sa bread and wine offerers nga mao sila Mr. Rene og Mrs. Oping and family. Kanilang tanan masipang pakpak pasalamat. Salamat kaayo. Og sa tanan nga mga online parishioners nga nagsigig tabang dinhi sa inyo sang pagsunod sa ato karong mga misa sa nobina na otantagaan sa mo ni Santo Niño og daghang mga grasya. Nya padayon tagpamalit sa atong mga slots, ang atong Grace 100 pesos per slot na ani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC para ni sa atong mga projects din his parokya tag 100 pesos gihapon na ani 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. Ang atong DPR para itukod og mga balay na anasay ni donate og usa ka equivalent sa usa ka balayan, so makaigo na tag mga 57 ka balay ang atong mahimo. Niya dayon ang atong PSSPP ugma na ni kutob, so last chance na lang niyo karon og ugma aron makapalit mo ani og ma-blessed mo samot ni Santo Niño. Salamat kaayo. Atong pakpakan ang namalit og mga slots. Usbo nato pagpahinomdom unsaon pagpalit og slots. Una, diha sa gawas na atay lamisa diha or sa atong opisina makapalit mo diha og slots. Sa ato sad nga mga bank accounts. Tanawa lang sa atong screen ang atong bank accounts. Niya usbo nako kadtong San Vicente Ferrer Parish nga account nga land bank wala na to, i-close na to nato. Kaninang niya sa atong screen mo tan-awa kay mao na ni ang atong present nga account, bank accounts. Pwede sad sa atong GCash accounts kani mga gipakita nato dinhi o pwede sad ikwarta padala kanilang sa gyapong mga ngan nga inyong nakita sa screen mao atong sundon aron di ta mga saag, no? Nya napahibaw na to nako ang atong Fiesta Mass schedule ugma magsugod tag alas 4:30 buntag, Biblical Rosary, dayon misa alas 6, sunod nga misa alauna na sa hapon, wala tay misa sa alas 12:15 ug mga adlaw wa sa tay misa sa alas 6 sa gabi. Human sa misa sa alauna, sunod dayon ang atong solemn procession, foot procession o ang street dancing. Pahinomdom sad ang atong mass wedding karong July 18, 2026 sa kasaulugan ni natos ika-163 nato nga tuig sa pagpista. So nagkinahanglan sa taog mga 163 ka mga kaslunon unta kung mahimo. Una, mga chapel leaders, mga organizations, mandated organizations, hala, pangimbitar mo dihag nagpuyo-puyo, kay ubay-ubay man gining nagpuyo-puyo sa atong parokya, hangtod nga tus bukid. May pahimuslan kay
Libre na ang processing. I-shoulder sa simbahan ang processing. Nya, padayon mog support sa atong YouTube channel, kaning Padre Siano Ubod. Maura ni ang atong platform sa social media. Wala ko'y TikTok, wala ko'y Reels. Kanang nagamit sa kungan, nagamit sa akong mga video, na diha sa Reels, TikTok o sa Facebook. Kuha na siya kana ganing mga other vloggers na sila. Ning share na nato. Na iuban ana, mga buutan na sa iuban ana, mga may pagkabuangon. So, dinhi lang mo sa atong YouTube channel. Sige lang gid mo view, like, share, o nya ayaw skip ang mga advertisements. Kay makatabang na nato, nga maka-income sad ta para sa atong parokya o makapadayon tag palambo sa atong pagpaambit sa mga pulong sa Ginoo. O nya ang atong official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mao sad ni siya sunda. Kay anha mo makakita sa ato mga activities, mga tanan nga kinahanglan nga i-info nato sa social media anha diha makita. Salamat kayo. Manindog na ta. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Señor Santo Niño. Salamat sa Dios. Ato na sang isinggit og makatulo kusog-kusugo nato kay last na lang ning nobina. Ingno nato, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ni Señor Santo Niño. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon mo karon, sa tanan nga katuigan, pagadaygon ka, walay tuong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo